close till I get up. Time is barely on our side. What's up mga kamaro? Welcome back to our channel. Kumustahan mo diha? So karon jud kay di man ugma. Mag-vlog me, mag-vlog. Mag-vlog na mo may outro. So, Vlog na po may outro. Which is, saka mong i-vlog, is about 7 types of father. Father. So okay, 7 types sa atong mga amahan. So sa maigo, sinsya pero sa di maigo, dadaghan man po dire nga kuan nga type sa amahan nga among nabantayan sa una or sa karon. So I hope nga ma-enjoy mo nga video and just still watching and keep calm and carry hard and stay put, sit your back and thank you and magsugod ta. Kung bago ka lang sa aming channel, please watch, like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload namin. And just keep on watching. Shout out day me ni Annelyn Daog, watching from Norway. Thank you, te. Please always watch our videos. And akong ate si Elnita Winby nga from Norway pod, watching from Norway. So shout out. Then Pa-shoutout sad ko ni Ate Mary Joy Busano sa Norway po siya. And Prince Loy B. Braga, Randy Keranti, and Sir Alan Publico. Okay, shout out ninyo. Mga maro, karon ekspehan na to ang mga klase-klaseng batasan sa atong mga amahan. So, there are 7 types sa among giswat dire nga among isulti ninyo kung unsa ang mga klase. So, first nga klase sa amahan is mo ni siya mga kamaro. Ang amahan nga formal. So, kini nga amahan sige na siya panubo. Bisag sa imong damgo, gisugog yapon ka. So, di ka wa pa ka mo mata, kay kadlawon pa, pukawon jud ka, kay subuon ka. Mo ni ang amahan nga foreman, which is means puro mandar. So, mo ni ang storya. Uya tayo baka wa pa nabalhin ba? Ros Romel ha? Tawagon ko be. Asa man ron? Oh, pa siguro ron ba? Romel, ang baka ibalhin na. Sabaan is papa oy. Ang kapoy ba na eh. Mata na ba kaya baka? Wala pa ito nabalhin. Nagkaliwang na to. Pareha na to nimo. Ako yung matabi. Oh, lagi pa. Umalhin na lagi ko baka. Mukha nyo eh. Alas 5 pag sa buntag. Yaw-yaw na. Gusto ka. Papa eh. Kuya pala ba? Dari. Kaya na. Sus, ipabalhin na laba ko ka. Yara ka ha. Nagkaniwag na laba kuno ka. Mura na kanako. Upa, mana? Managbalhin ang baka. Aw, umana ka? Aw. De balde. Pagkaos dito kay wala time nun. Ito man mo kaos. Man mo kaos dito. Ang laba ka. Di kuman dungag, ni kuman maglutog sudan. Okay. Wala kay kanon dire. Lalakaw. Aw sige pa, magkaos lagi ko. Puya pulis. Samahan tao. Mandar eh. Ha? Unsa to? Unsa to imong gingon? Ay wala pa. Gwapo ka. Ang ikaduha, amahan nga sugarol. Kani nga amahan, kung asa ang buwang, tua. Kung walay kwarta, mangayo di mama.
Kung walay kwarta si mama, mangayo sa anak. Kung walay kwarta ang anak, Adto mangayo sa sa silingan. silingan. Mo na, puro utang. So, mao ni ang storya. Nok, kung lagi ka na ko ipang sabong ba kay iguang na kayo ka. Puho na ka nang nalabay, kunya kay nalabay kuan sa bahig baryo. May tukis. Masabong juga na ho. Kailangan daugo ni mo ha kay labataw kwarta mo nga mo ron. Tukis sa asa mo pang tukis ani nga mo kay kwarta. Kay istingan na sinirinil sa natin kwarta ron. Mga tuon. Salamat mo na sa pagpanghalin. Nel, na ba kay kuan ha Nel kanang kwarta kay manukis lay ko atos baryo. Wala ko ikapusta diri kasi makadaog din eh. Hello, Romel! Sige lang ka parugal. Wala ba kita sa imong anak to sa sud? Luoy kayo, nagsuda nag-asin. Third is amahan nga drinking master. So kini nga amahan, so di nang kuan ha kanang nasa salida bitaw nga mo na ana di na ha si Jakit sa bitaw drinking master. So kani nga amahan mo ni ang klase nga amahan nga para inom. So bisag asa mo inom ang lisod pod nga uhawon man. Bitaw mo inom og mga alcohol, so means mga duay, fighter or something sometimes or something in it or mo na diha. So mo na ang amahan nga mo inom. Buntag na mo uli maong masuko ang Mama! di oy ang asawa, di ang mama. Nad kalay basta kinabuhi ay. Saan ni ha? Ay, tawag mo na si pare ganina. Namadto ko ni sila kay mag-birthday. Ang sakit sa pamilya. Nel, kanang pwede bag mo lakaw ko kay mag-birthday lagi ni pare. Kanang madto lagi ko kay pagtuon ko. Ha? Mag-inom na po ka? Bantay na ka ha? Sa'yo uli, eh paggabi eh. Ulagi, masayo ra ko uli ay kabala ka. Ano ra? Nel? Oh, Nel? Kaprisa, pre. Ingapit ako sa'yo uli. Huwag sayo. Sayo bitaron. Sayo sa mundo. Ay, kaupat, amahan nga manggihatagon. Kani siya nga amahan. Kung unsay pangayoon sa anak, ihatag diretso. Walay laing istorya, ihatag diretso. Kung unsay gusto sa amahan. Sa anak, I mean. So, mao ni ang storya! Pa, nay kwarta na? Oh, nay daghan. Pila may mo ha? 10,000 lagi pa. Ay saan kay magkuha ka sige. Dira. Yasam din mo. Nakuha man yung kwartahan. Pa, mauwaw ko eh. Ay, ngano bagong taon mauwaw man ka? Kasi may kawaman. Magpatuli na ko. Aw, mo ba? Tod, anong uban ko? Asa man hinta ka magpatuli? Mato na taki. Hapit na rin magsugod. Tara! Excited na magpatuli oy. Ikalima. So, ang amahan nga, gitawag nila og guardian angel. So, which means, ang amahan na to, mo ni ang
mo pahinangno sa mga bata o sa iyang mga anak o sa iyang mga tarong o sa dili. Kini ang amahan ang pinaka maayo nga hinto sa amahan. Na, lakaw ra gud nga re. Lakaw nga re ba kay magstorya ta kay natay istoryahan. Sambok ka ni si Papa, oy. Ibon, duwa ka Mobile Legend. Sige mo, tawag. Awa, you have slain yung enemy na noon. Na-slay na ko. Bi, magka-equate na nila mo. Ay, kung anak ba, kanang sulti lang ta ko ninyo nga magtarong mo sa nila. Para inyo na, wala na yung maamo ah. Kanang kuan puhon gintahay og mahanaw na mi. Para inyo na. Tarong mis pila. Lagi pa. Sus, ay kabalakaan na kay ganina. Hapit sa punang unoroy kay kibaw ka. Ang ka tapad. Ingon si ma'am nga. Kanang ang first honor tudlo man si ma'am. Ingon si ma'am. Abi na kung ako na'y tudloon pa. Kamatay ako magkatapad di ay. Sumo ito nga hapit. Hapit ko kumaunor. Ang maubanak. Kamaayo ko daron. Dapat, sunod, adto na kamalingkod sa gilikuran sa imong classmate. Tarong ikaw na tudloon. Diba? Honor ka. Ang ikaunong nga amahan. Kugihan. Kugihan. So, kani nga amahan. Sa mo'y sayo mata para magdungag, manipig, magluto, magsudan. Tanan-tanan. Ano siya ang amahan ng kugihan. Pa! Matang na din ang agad to. Tay, gutom na ko ba? Ha? Kaya hay pabunin mo. Mukha na kag di ka magdungat. Bitaw, naktuan na din ang agad to na napoy tubig, na anay kahoy, anay unsa pa na dito, na anay butang na dito. Kanang maligo ba ya kay ni mo ka pagligo ba ya kay mauwaw na ang ukok nimo. Mamatay na ang ukok nimo magsimot nimo. Ito, the last Supportive nga father. So, kini nga amahan, bisan pa og asa ka mo apil, apil ka og mga kasayang contest, bisag bijag kag tingog, Mga dance contest. dance contest, nano siya sa haluyo. Dili, I mean, nasa na permi magbanuban nimo, di kay sa luyo kay lisod kung nikanta ka to siya sa luyo. Kalami mo sayo sa mga anak, oy. Kanindot ba? Masayaw. Aho ng anak. Yay! Aho ng anak. Subat na. Pero makadaog na. So mga kamaro, maura to ang 7 types of father. And I hope you enjoy the video nga i-upload na mo karon. So just Keep on watching and please subscribe. Happy Permi mga kamaro. God bless and thank thank you. See you on next video.